The most awaited sale of the year is coming your way. Cebu Home and Builder Center brings you Mega Year-End Sale. Visit the Cebu Home and Builder Center from November 15 to December 15 and get up to 70% discount on selected items from hardware, lights, tiles, and bath, and more. Avoid the weekday rush as we offer 2% extra special discount on selected brands every Sunday. Exciting prizes will be given away during our Mega Weekly Raffle promo. Plus, get a chance to win a Honda motorcycle for our Mega Raffle draw. So what are you waiting for? Don't miss this mega savings and exciting prizes at Cebu Home and Builders Center with branches in Banilad, Mactan, Consolacion, Pardo, and Minglanilia for DTI Cebu Permit Number 955 Series of 2019. Maayong gabi, adlaw karong Lunes, Nobyembre 25, tuig 2019, din sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Nico Tubo, huwag niya ang mga nagunang balita sa Newsbits. Gironda sa mga sakop sa PIDEA Central Visayas, kagabi ang usa kalawak sa Barangay Kalamba sa Dakbayan sa Sugbo, nga gihimong bingguhanan ug suyupanan og iligal nga drogas. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Nasikop ang lima kagituohang drugista atul sa anti-drug operation sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas pasado alas 8:30 kagabi sa sitio Mahayahay 2, Barangay Kalamba sa Dakbayan sa Sugbo. Nakugang ang mga sakop sa PIDEA dihang ilang nasuta nga ang lawak nga ilang gironda usa di ay kabingguhanan sa tubangan ug suyupanan sa luyo. Matod sa tigpamaba sa PIDEA Central Visayas nga si Leia Alcantara, nga ilang subject sa maong operasyon, mao si Daisy Ordes alias Undong, 38 anyos. Lakip nga nadakpan, mao sila si Rosebert Galanto, 43 anyos, Paxson Sara, 27 anyos, Nimei Palier, 19 anyos, o Nicolas Ubas, 18 anyos. Nasakmit sa mga dinakpan ang gituuhang shabu, nga mubalor sa 102,000 pesos. Dugang ni Alcantara nga sa maong lawak, magkuhaan og shabu si Ordes. Atul sa ilang pagpangronda, ilang naatlan si Ordes nga nagduwa pa og bingo human nangumpra og shabu. Pasakaan og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga dinakpan. Chari Coronel, Newsbeats. Posibleng politiko og mga kaubang pulisra ang nagpaluyo sa pagpatay kang Police Lieutenant Colonel Joey Yapi Jr. tungod sa pagkahepe niini sa Provincial Intelligence Branch sa Sugbo kaniadto. Ani ang dugang detalye sa report ni Kenneth Torres. Usa sa gitan-aw nga motibo sa kapulisan sa kamatayo ni Police Lieutenant Colonel Joey Yapi Jr. mao ang trabaho niini pagkahepe sa Provincial Intelligence Branch sa Sugbo. Nasuta nga adunay politiko sa probinsya ug mga pulis ang giingong nakabangga ni Yapi. Matud ni Police Colonel Giovanni Maynes, ang officer in charge sa Cebu City Police Office, adunay nakabangga nga mga kaubang pulis si Yapi gumikan sa ilegal nga kalihukan. Wala una panganli ni Maynes ang politiko nga nakontra sab ni Yapi nga posibleng adunay koneksyon sa pag-ambush ni ini, samtang anaanay kopya ang kapulisan sa duha ka CCTV footage atul sa pagpamanhig kang Yapi. Apan matud ni Maynes nga kinahanglan pa kining ipaubos sa enhancement sa Regional Anti-Cybercrime Unit Central Visayas tungod kay dili kini maklaro. Matud ni Regional Police Director Valeriano De Leon nga posibleng gun for hire ang nagpatay kang Yapi tungod sa pamaagi sa pagpusil ni ini. Aduna na sila'y saksi sa krimen apan wala matud pa kini makakita sa dagway sa gunman o sa driver sa motor. Ni adtong Biyernes sa hapon, gidala na sa Mindanao ang patayng lawas ni Yapi. Kenneth Torres, Newsbits. At ang iyang ubang pang mga balita, humanining pipila ka mga pahinumdo. Alang sa atong Superboard,
Dulaan sa 600 ka mga biktima sa sunog sa barangay Kasuntingan sa Dakbayan sa Mandawi, ang gikatakda nga makadawat og hinabang pinansyal. Makadawat ang 83 ka mga homeowners og 10,000 pesos matag pamilya samtang ang kapin 500 nga nagabang og balay og partially burned houses makadawat og 5,000 pesos. Adunay gitagana nga kapin usa ka milyon ka pesos alang sa pagkaon sa mga biktima. Gikatakda pa nga i-anunsyo sa Dakbayan ang pag-apod-apod sa mga hinabang. Alang sa Balitang Sports, aniya si Kenneth Torres. Musuway na pag-abante sa semifinals ang Talk and Text Katropa sa Philippine Basketball Association Governor's Cup sa ilang pagpakigbatok sa Magnolia ang pambansang manok hotshots unyang gabi sa Smart Araneta Coliseum. Ang Talk and Text na puwesto sa ikatulong luna ning torneo samtang ang Magnolia na puwesto sa ikaunom. Sa unang taha sa duha ka mga kampo, gipildi sa Magnolia ang Talk and Text sa score nga usa ka gatos batok 93 sa Katropa. Apan masaligon gihapon ang Talk and Text nga ilang malangkat ang kadaugan batok Magnolia ni adtong higayuna wala na kaduwa si point guard Jason Castro alang sa Katropa. Gilantawan na karon nga makapakita sa iyang katako si Castro aron haya na nga mabawsan sa ilang kampo ang Magnolia. Target karon sa Katropa nga makabawi og mudaog ning sangkaa. Ang Katropa maoy naghupot sa twice to beat nga bintaha batok Magnolia. Kenneth Torres, Newsbits. Ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Hershey Zaspa. Nipanaw na ang K-pop idol nga si Gohara sa edad nga 28. Kanhi membro si Hara sa sikat nga female group nga Kara. Ni atong Domingo, gikumpirmar sa Seoul gang ng police station ang iyang kamatayon. Napalga na lang nga wala na kinabuhi si Hara sa iyang balay sa Cheongnam, Seoul, South Korea kagabi. Ni pagawas ng statement ang Japanese agency ni Hara nga production OGI mahitungod sa kamatayon sa K-pop star. Padayon pang gibistigahan ang hinungdan sa kamatayon ni Hara. Ni atong Mayo ning tuiga, gidala sa tambalanan ang K-pop star human sa suicide attempt ni ini. Nagsugod ang karera ni Hara ni atong 2008 isip membro sa Kara. Diin iyang kauban sila Park Yuri, Hang Song Yun, and Kang Jiang. Pipila sa mga kanta nga napasikat sa grupo, Moang Step, Mr., Mamma Mia ug Lupin. Sa wala pa na disband ang Kara niatong Enero 2016, nag-solo artist na si Hara. Iyang gipasikat ng kantang Alohara. Base sa reports, si Hara ang best friend ni Suli, ang miyembro sa all-female group nga FX kinsa napalgang patay sud sa iyang balay niatong Oktobre ning tuiga. Hershey Zaspa, Newsbeats. Gisaulog karon sa Sunstar Cebu ang ika-37 katuig nga anibersaryo ni ini. Human sa mga katuigan, nagpabilin gihapon nga numero unong English newspaper sa Kabisayan ang Sunstar Cebu. Happy anniversary, Sunstar Cebu! Umo ka to ang naglangkob sa mga nagunang balita. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa admin sa mong YouTube channel o among mga social media accounts sa Twitter o Facebook. Ako, si Nico Tubo, ug kini ang Newsbeats.